The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor of thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. And God is able to make all grace overflow to you, so that because you have enough of everything in every way at all times, you will overflow in every good work. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. What is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. The worlds were framed by the Word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. Sa dili pa kita magapadayon, sa pagtuon sa pulong sa Diyos ng lawag, ikinahanglan ng atong pangandam sa itong kaugalingon. If you are a believer, first we have to apply the principle of 1 John 1:9. O alang kanimo higala, o wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo ni ining adlaw sa imong pagdala na usab kanamo ning dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos nga imong paggilugwayan kini among kinabuhi hangtod ni higayuna di mailhan nga ang imong plano wala pa mahuman ug ikaw nagalihok pa sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ubani kami ni among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, tangtanga mga babag nga ni sa mong una-una. Salamat ni among Bible study through the YouTube, ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. May adlaw sa tanan natong mga higala, mga igsuon niya ni Kristo, aniyanon sa kita. Padayon kita sa atong pagtuon ining atong tun-anan nga giduputan yun nato sa pagtuki taod-taod na o nga atong pagtulunan giuluhan man kiniog ang krus sa dili pa ang purong-purong, the cross before the crown. Okay? Karong adlaw
magapadayon kita sa pagtuki sa mga pipila ka mga punto. Kagahapon, daghan kita gipangisgutan o ang atong pag-isgutan, bahin gihapon sa atong pagka-anak sa Dios, mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo. So, kini atong pagka-Kristohanon does not stand still. Ang but pasabot nga mika na lang ka, wa kay buhaton dili. There are challenges o mga hagit ang atong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Kay kining maong matang sa pagka-Kristohanon is a unique, sophisticated, talagsaon, mabulukon kining maong matang sa pagkinabuhi. So kung buot kang makasinati ingon nga Kristohanon, niining mabulukon, kulbahina, mga matang sa pagkinabuhi, then padayon sa imong spiritual momentum, kay kini lamang ang pagi nga gilatid diha sa pulong sa Dios. Iya kining pahiluna nga angay natong sundon. Mao na nga igo lang kita sa pagsunod, pagtuman sa iyang kabubuton nga kita patun-on sa iyang mga pulong. Adlaw-adlaw ni, on a daily basis, aron sa ingon niya na ang atong relasyon, atong pagkadugtong, paghiusa kang Ginoong Jesucristo mo samot kini sa pagkalig-on o kanang di na gyud matarog. Okay? It becomes stable and strong. Mao kaniya nga atong tumong nga makabuot nato. Of course, in a nutshell, nga atong kabutonon ingon nga mga Kristohanon, mao ang dapit o ang nga gitawag nato spiritual maturity, espirituhanong pagkahamtong. Okay. Unas tanan, atong tutukan kini ang pagbansay, how to practice our Christian faith. Unas tanan, bisag unsang matang sa sports o paugnat sa kusog, ma-basketball man o ma-baseball man, naagyud ang mga magdudua nga tawgon-tawg, mga batid o mga bantugang mga magdudua. O kini sila, ilado na gyud nga mga atlet labaw sa ubang mga atlet. Okay? Now, sa in English, gitawag ta kini sila mga superstar o mga bayani. Ang uban, mga gitawag na gani sila mga legend na gyud. Karon, unsa man ang sagad nga anaa nilang mga bayani? Unsa man gyud? Well, of course, wa kini sila mamahimong mga bayani sud lang sa usa ka adlaw, di ba? They did not become heroes or champions in just one day. Miyagi ni sila kago o di tiyaw nga pagbansay kung itandi sila sa uban, di ba? So, sa Visayan, may Google gini sila mga kini ba silang mga bayani, inon lang nato mga bayani kini sila nga mga atlet o pag dupot sa paghalad sa ilang mga kusog o kakugi sa pagbansay. Well, sa tuman gyud nga kakugi o kana mao'y makapaugmad nila o of course nakapalampos nila sa ila karong kalampusan sa ilang karira, inunta ilang karir sa kinabuhi. Mga kampiyon. Kini sila mga kampiyon na. Now, kita mga magtotoo, nanginahanglan usab og mga spiritual superstars. Sama sa mga malampusong atlet.
Di maingon tang mga headline grabbers, kundi mga hilom lang nga mga bayani. Silent heroes. Kinsa nasayod pagayos kabubuton sa Dios sa ilang mga kinabuhi o kinsa nagtuman gyud sa maong kabubuton. Nagtuon kini sila sa pagtulon sa Biblia sa madinuputon. Dupot gyud sila ug matinud-anon sa ilang pagsunod sa plano sa Dios. Now, ang ilang usab nga kinabuhi puno sa pagkamakugihon. Sanglit sa ato nang nasayran ang pagtuon nang inahangan man kini og kakugi sa pagbuhat niya na. Apan ang ilang ganti mas labaw pa kabililhon kaysa madawat sa labing bantugang atlet. Ang Dios musulti ngadto nila og maayo buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa diyutay, pialan ko ikaw sa daghan. Ang dali, sod nga rin ug ambit sa akong kalipay. Ug sa in English pagod, well done, my good and faithful servant. You were faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of the Lord. Naman ka na sa Mateo 25:21. Now, ang mga uluhan sa mga balita, karong mga panahon na. Okay? Sigutan na ko na ito ni gamay. Kini pang mga headline karon makapalisang na ay mga gagmay pang mga bata na musil ug laing mga bata na pay mga ginikanan nga mipatay sa lang kaugalingong mga anak. Na pay mga bata mipatay sa lang kaugalingong mga ginikanan. Na ay mga bata nga nanggihikog. Mga kagubot o mga kaguliyang sa atong mga kadalanan. Sa mga mall, sa mga bisan ganin sa mga simbahan, isa kasa mga kaguliyang sa atong mga kadalanan, sa atong mga eskwelahan, sa atong mga pinuyanan gani pangutana. Usa ka ba ka espirituhanong bayani nga makasudong nining maong mga kagubot sa atong palibot o magkabarog ka ba sa tuman yung kalig-on, kalinaw, paglaom? Usara yun kibutang ang siguro. Ingon nga sama sa usa ka atlet. Kadang mao nga kalig-on sa suod o kalinaw sa nahuna. Wa mutungha sa ingon kakalit, di ba? Wa, di na ba kalit? Kaya nga naman, tungod kaya ang espirituhanong mga kahanas, spiritual skills, kinahanglan mang bansayon sa tibuok tang kinabuhi kung buot kitang makakabot sa atong tumong ingon nga mga magtotoo nga mga espirituhanong pagkamtong. Yan man lang ang tinubdan sa atong kalinaw sa unahon na ingon man sa atong kalipay o kinimao ang atong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Ingon naman luluwas. Sundan kini sa adlaw-adlaw tang pagtuon sa iyang pulong o sa paggamit niini sa atong kinabuhi aron sa pagkabot sa espirituhanong pagkamtong o sa paghimaya kaniya. Now, excuse me. Unang bahin niini. Yan nga paagis kaluwasan na iba naman tanini. Kung imo nang gituan, si Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Kinahanglan nga imong masabtan ang paagi sa imong pagkaluwas. Aron sa ingon niya na, imo kini masangyaw. Imo masangyaw may balita. O ingon man,
makasugod ka sa pagbansay sa imong pagpadayon sa pagkinabuhi ngadto sa pagkahamtong espirituhanon. Kung wa ka pa makadawat kang Kristo ingon nga imong manluluwas, if you have not believed in Christ yet, kining maong kasayuran makapausab sa eternal o dayon mong padulungan o makapasugod nimo sa pagsubay sa matuod nga kalipay dinhi karon sa panahon ug hangtod sa kahangturan. Una, ang Diyos nga Amahan mipada sa iyang anak nga si Ginoong Jesucristo kinsa namatay isip atong personal nga puli, substitute. Namatay siya dito sa krus. Kung tuuhan ta si Kristo, kini nagpasabot nga atong gidawat kanang katinuoran. Matud pa bitaw sa 2 Corintios 5:21, siya, si Jesucristo, kinsa way sala, gihimo nga sala alang kanato, aron sa ingon niya na kita mamahimong pagkamatarong sa Diyos pinaagi kaniya. Sa laing pagkasulti, si Ginoong Jesucristo wa gyud makabuhat og bisag gamayng sala. Apan bisan pa niya na gihukman siya gumikan sa tanan tang mga sala nga atong nabuhat ug sa mga sala nga ato pang pagabuhaton. Iyang gidawat ang atong untang silot dito sa iyang lawas. Si Ginoong Jesucristo mismo mao ang miangkon sa tanan tang mga sala dito sa iyang lawas samtang gilansang siya sa krus aron sa maong paagi kita kinsa mga patay gumikan sa sala makakinabuhi uban sa pagkamatarong. Naanis 1 Pedro 2:24. Now, kining konsepto sa lubos nga pagpasakit ginahulagway pinaagig libuan ka mga paagi. Usas mga kasaysayan nagbatbat bahin o usa ka kriminal kinsa nakabuhat o mga mangilngig nga mga krimen o gisintensyahan sa kamatayon. Samtang gihigot na pagpahiluna sa magbibitay ang PC dito sa liog sa kriminal. Di usa ka wahi ilihing tao ang miduol sa bitayunon nga kriminal. Ug miingon, ako rin magpakamatay, puli nimo. Ako ang imong puli. Dili ka kinahanglang mamatay. Ako ang magpakamatay alang kanimo. Well, ang tao nga sadaan nakurat pag-ayo ug nagkanayon og apan ako may nakabuhat sa mga krimen. Angay kong patyon tungod sa maong mga krimen. Tininuod ka ba yun? Muta na kriminal. Miyango ang maong tao. Ug nagkanayon, nakasabot ko nga sad-an ka ug mga nga ikaw angay kang mamatay apan kinabubuton kung mo voluntaryo sa pagpuli sa imong dapit. Kinahanglang mamatay ako aron ikaw mabuhi. Human adto gikuha sa wailhing tao ang PC nga gihigot sa liog sa kriminal o gibutang kini niya sa iyang liog. Ang tao nga inosente kinabubutong nagpakamatay puli sa tao nga sadan. Now, ang tao nga sadan nagpabiling yung sadan. Apan buhi kini siya o gibuhian, pues gawas no na siya. He was alive and free. Napaminaw. Susama usab ni anang pag-iha nga si Ginoong Jesucristo mipuli sa atong dapit. Kita ang mga sadan.
Apan siya namatay, isipuli alang kanato. Masamang pagi, di na kita kinahanglang mo atubang og silot nga kamatayon. Nga angay untang para kanato o pagkinabuhi sa eternidad dito sa linaw sa kalayo. Hinoon, wa man ni magpasabot nga miadto gyud siya sa linaw sa kalayo. Excuse me. Isipuli alang kanato. Kini nagpasabot lang nga dito sa krus si Jesucristo nahiagong sa silot ug namatay espiritualmente. Ug niya namatay physicalmente, isip puli alang kanato. Ang labing tinuod, kita untang ang ilansang dito sa krus. Ingon nga silot tungod sa atong mga kasalanan, mga utangan tang dagko. Saan man ito pagbayad? Mo man tayo ikabayad. No, si Jesucristo kinsa hingpit nga Dios o tao, hinoon mo imipuli sa atong dapit. Sa may gisulti si Bruhano 9:26b. Karon nga naghinapos na ang tanang panahon, nagpakita siya sa makausa ug alang sa tanang panahon aron pagwagtang sa sala pinagis paghalad sa iyang kaugalingon. Ikaduha, wa tay pagabuhaton sa kaluwasan, gawas ra, gawas ra sa pagpili nga tuuhan ta si Kristo ingon nga atong maluluwas. Maura. Sa dihang gibuhat sa Dios ang kaliwatan sa tao, iyang kitang giyatagan, matag usa kanato, iyang giyatagag kagawasan sa paghimo atong kaugalingong mga desisyon. Free will na. Ang Dios nungka nga mopugos ni bisan kinsa sa pagtuman sa iyang kaubuton. Dili mamugos. Mahimo ta ang pagpili alang kaniya nga gitawag kini positibong kaubuton, positive volition. O mahimo usab nato ang pagpili bato kaniya nga gitawag tao negatibong kaubuton. Gikinahanglan ta ang pagpili sa pagtuo kang Kristo ingon nga atong manuluwas. Kaya mga buhat 16:31a nagkanayon, tumuo ka kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Now, bilyon nga katuigan kaniadto sa iyang manindot nga pagkasayod sa tanan kon omnisyente. Ang Dios nga mahan misud-ong ngadto sa palaabuton ug iyang nakita ang imong positibong kabubuton. Nasayran niya nga motubang ka sa positibong pag-uyon ngadto sa may balita sa kaluwasan ug nga ikaw motuo kang Kristo ingon nga imong manluluwas. Naibawan ni niya. Iyang nasayran sa kaniadtong binilyon ka mga katuigan na ang nilabay nga tungod sa imong positibong pagpili, ikaw magkinabuhi na didto sa eternidad, uban kaniya didto sa langit. Diin saluhan mo ang iyang kalipay hangtod sa walay katapusan. Didto niya sa langit, di na maulagway o di na matukib ang dayon ug hingpit nga kalipay. Diyas pinadayag 21:4 ngadto sa 5. Kini nagkanayon sa pag-ingon, wala na didto'y kamatayon ni kasubo ni paghilak. Wala na didto'y kasakit. Ang daang mga butang nangagi na. Sudunga, ang tanang butang nahimo ng bag-o. Now, diha usab sa 1 Corinto 2:9. Kini nagaingon, way mata ang nakakita, way daunggan ang nakadungog, ug wa pay kasing-kasing
ang mibati sa mga manindot nga mga butang nga giandam sa Dios alang niadtong nahigugma kaniya. Ato ning padayon ugma. Magampo ta, Amahan namong Dios. Salamat sa imong pagpatinaw kanamong dugang sa imong kamaturan. Salamat ning matamis nga pagpakigambitay namo sa imong mga pulong. Mani kami sa pagbubuwag ng adlaw, dada kami pagbalik dinhi ugma aron kami magkapadayon sa among spiritual momentum. Salamat. Nini among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.